Ka naman sabaw! Wala pa rin nagbago, tulad lang ng dati. Laging abot kami, nyo lang ako parate. Mga pangarap natin yan ay mangyayari. Basta't kasama ko kayo, yan ay posible. Kayo ang dahilan kung bakit ko kailangan maging matibay sa aking pagdaraanan. Inspirasyon kayo sa aking bawat laban. Bilang sukli nais kayong pasalamatan. Blue Trip, Blue One Anniversary dos. Nada punta ka sa Blue One Spread. Mabuti na battle is paano siya? Royal Rumble na freestyle. Pag-abot ka rin sa venue, i-take na to sila kasi mo battle. Marang shoutout sila kay nag-contribute na po sila sa liga maski wala sila sa line-up. Sige lang kayo. Pagkabuka naman sabaw! Shoutout sa Blue One, siyempre Blue One Karme, Japong, shoutout Buisan, shoutout Karma, shoutout kay Marinongkoy, pre, Sikwat Riders, pre, Sikwat Riders, shoutout IB, DMB, shoutout RMC, shoutout Ariel Rumble ang mabutay, bukan sila ka po unom. Unang MC ako pala ila. Bukana, Batak. Ikaduhang MC ako pala ila. Bukana, Japon, Poyex. Ay, katulo. Bukana, Japon. Start. Ay, kaupat MC ako pala ila. Block. IB. Ay, kalima. Buisan 100%. Pagar. O buisan yapon. Pero nakalimut ko, sorry. Torko. Kusensya. Secret, buisan. Mga judges, tatay unang mga judges. Nagpuintos na niya. Magsugod rin. Natuyok rin. Ayo! Mina lang ta. Papian ni Blue One. Unang banat para kay Patak. Pati na ito. Uy! Pagkaroon ka na. Bilto ka rin. Pangit! Ikagnaw! Yang pangalan Pagara tapi bago mo. Oh, sinulit nagkatambungon. Nganong naamang kadiri? Kon, ulang ang ngipon. Kanang banat para kay Puyitso. Yo, nalang ko may iingon. Nagbunit pag stalyon. Humana ang kalag-kalag. Balik dito sa mong pansyon. Yo, wapo ba mo gitsura? Ayaw mong kumpiyansa kay nasudlan ta og rasta. Oh, ayaw mong kumpiyansa kay kaning bataa. Gikan daw ni sa ilaha. Pati yang silingan ikawatan pa niyang palwa. Katisuhin mo. Sa katisuhin mo, pakyura na ako. Pakyura akong Ismail. Yo! Unang banat para kay start. Sila sa tanan, may gabi sa tanan o gabi ni Blue One. Shoutout sa kong kalaban, putang ina ka, pakita sa kuha usab. Yo! Vlogs, pangalan pa lang, adik na ka. Sa una ganin, mutsupa pa ka, o ikaw, pangag ka. Dungagan ko na diriya. Nananong duha o magtumbay na o sa kabilo mo sa resulta. Dira.
kan, ug ikaw. Magyat kay ka. Walay kaon, tapos mubuhi kag ram, mubuhi kag line, walay rhyme. Murag way kaon, may pang... Time! Oh. Magingaw para kay Blokso! Tagabuhis na ako karon! Pakyo na tagabuka na! Pakyo ni pre! Just enough! Abi na natapos ng lalo na sangre! Anong naam ka dire? Yawa ka. Isagwa kay sungay. Yawa ka. Pili ka mananap. Pisti ka. Bakit mo magtandem? Pisting yawa. O magingay para ka pisting yawa. Yo. Siga kay kag mata. Sobra ka siga sa mong mata. Kita ni mong buong planeta. Tagalog. Sa tinisgo mo. Time! Unang banat para kay Pagar! Wala na intro. Ang tapad dragon ng upat, tanggala po na inyong kalo. Abi pa lang dili para inyong mga paghimo sa inyo. Kaya na akong istalyo yung idala-dala. Laparong ko ni sa imo. Aron makarealize ka kung kinsay gwapo. Unang banat para kay Crime! Supremo! Oo na ako dire. Sa uli na ako itong nabilin sa inyo. Kabalo ko, dagan kayo wag trupa nga longir. Tadawong ka sa akong bayit sa una, katong nang libre sa kuwag burger. Unang banat para kay Kono! Batak! Ingon ka, kanang istalyo ng magunitan, ibunal mo sa kuwa, mas gwapo kung may sibuwa ni mo. O ikaw kaya kalas! Baho kay mo tiil! Bakit ng galas? Pre, bakit? Nga puti! Unang banat para kay Puigso! Yo! Di ka ka belum istorya? Naniguang na lang ka sa litra, bunog lagi apon ka! Yo! Una ka magsulod-sulod! Yo! Una ka magsulod-sulod! Ayo, sige bunalay, pag binulayog. Tanawa, gunung purma, murag padulong ka manudson. Yo, isog-isog bang putaragan, pati kameraman, gikasukan, ug nakot pangutanan si mong putang ina. Nganong pangit makay ka? Pangit makay ka? Upag, huy! Kana. Og, ikaw, hasta ni mong payata. Simulot na pag pinakalit dira. Grabe round robin! Ilan na isabi, away-away pa. Salamat sa buwa kay itong nanggang mo sa kodyo. Unang banat para kay Blokso! Blokso! Pwede ka karoon! Ayaw ka rin! Yawa ka! Yo! Ikaw yan! Chilang ka sa kong kiliran. Kikitang hipon na pag maksugdagan! Kaya kung nakaloko mo sa kuha, mas
Mas nakaloko ni sa inyo, ha? Wala pa rin yung style. Nito katutok na. Ingon sila, ang taga-pulisan daw. Hawad mo ribat. Pero dili ko mutuo. Kaya kung hawad mo magbalik, katong wait sa bungi nga napaksit, hindi mo na balik. Shout out kay Germs! Shout out kay Germs! Basta Germs! Second! Para kay Pagar. Kanindula napugos ra kong sa tropa. Nindula ako, pero dili maulawan ang karma. Ingon, kay nag-ingon man po sila nga, wala choy. Wala lagi choy, pero daghan ang pog mga unggoy. Hoy mga animal, unsa ang tanan yung ngipon? Smile, smile. Tangin na boy, uso dentista sa bukana. Ikaw animal, boy sikit. Ay, sintabat sa akong kiliran. Kaya di ka taga-buisan. For your information, mas gwapo pang taga-buisan kaysa taga-bukana. Fake news na! Fake news! Dili ko madlock sa inyo, ha? Dili ko madlock sa inyo, ha? Dili ko sa inyo, ha? Ano pang umaw? Kaysa tinuod lang na nakita. Dili ko ng puging makita. Ana sila, dagan daw kay Derek Born. Mao day dagan kay Giborn nga mukhang wrong turn. O time! Wala yung para kay Batak. Mabilin daw ang gwapong nga bida. Wala yung usong distista sa mga anak. Di ka nito. Yung ano, gwapo, nagabusan. Mas gwapo pa si Dino sa imuha kung itapat sa iya. Yo, pakiyo sa imuha. Ingon ka nga gwapo ka nga. Buisay kaysa taga-bukana. Nauna-abay, basta di ka kaulit. Dili kasi yung Sinsya kayo, di ko kalitos. Tanawa ang naong, maghangol kay Utos. Wala yung para Yo! Pre! May uso sa inyo ang... Uso sa inyo ang pustiso, pre! Usa ang nakaluya sa ligo, pre! Huwag ikaw, sa inyong balay, may uso ang toothbrush, luya ang shoutout sa akong kalaban na budlaton. Budlak ko niya. Oh, magigay para kay Vlog. O magingay para kay Vlog, so! Yo! Ikaw na po! Imong na ako maka-stress! Flip top niya anong nag-mouthpiece.
tribat. Ingon siya kanina, nagaw na dre, giborn. Giborn, eh? Mars, gages! Sas, kami ako nga na. Tara akong props, kung napay 2x2, tutuki. Tanawa, aksyon nagkaratol. Sa sobra niya karatol, nanimbarot yung bulbul. Pwede na kay tari, kaya niagi na kagpangarol. Time na. Ay, dayon, yawa. Kamutanan, may kabanat sa kuha. Ano, kabalo mo, mas gwapo po ko sa inyo. Hoy, animales, tawag-tawag sa kuha. Kabalo ko nga, di ta close. Kabalo ka kung sa'y close. Ay, mungipon, dili man close. Hoy, ikaw buhanga ka. Grabe na mong kalog si Nina, oh. Koy, okay na ba? Wala na kay papalit sa Nina, kay puro nan mo pang bulka. Oy. Utang nila parang batang hip-hop. Napay, sinila soup, yaw, gikawat din mo. Respeto na. Esa, balik tas mo. Dunggan mo kayo ay. Gayamon. Dini sa kuha po. Ay, kaulo. Yung dunggan, dayamon. Ay, pag imong na, kung ito gitupukan, mura mo po kag tingkarol. Ha? Ang kabalo kay di ka taga-bukid. Proud ko nga taga-bukid ko. Kabalo ka nga ano? Kay kabalo ka ang taga-bukid, mga gwapo. Milona! Gwapo na lagi ka. Ikaw. Ay. Baca daw nga ipap, na akong utin o imuwag lollipop. Kusgan, tingog pre. Ikaw, oo pangag, dili na ako'y pamakap. Pero mas dagan pa ako labing sa imo nga nalamutak. Grabe. Mga bilat nga nabuwak. Ikon sila. Yang si imong daw si Nina, ukay-ukay. Sorry part, wala jud kwarta imong nanay. Ay, nakulan no? Oh, ulat. Banyak bawa, wala na. Maminaw sa to. Hindi na mo sabtan. First na okay, last imong ipon murag gabas. Sisay. Time na. Galgal yung musita. Ano, apa niya ba yun? Sa ikaw, mas ikaw. Mga bulsan mga to.